Samtang gi-upload na to ang video, gikanta na to, o gikanta na to tong Kyrie eleison. Lord have mercy. Kyrie eleison. Di ba? Ginoo kaluy kami, or Lord have mercy. Actually, sa right sa simbahang Katolika manggod, sa first century Christians, na ay 3 ka languages ang ilahang gigamit sa ilang rito. 3 ka languages, particularly sa Western Church, sa kaning Roman Rite, 3 ka languages, na ay Latin, na ay Greek, na apod siya gitawag og Hebrew. 3 ka language na. So, sa part sa gitawag og Roman Rite, ang Greek language nga gigamit lang dito kadtong Kyrie eleison. Ginoo kaluy kami. So, kanang Kyrie eleison, kana nga pag-ampo, first century pa kana nga prayer. Before sila tawag ining magbag-adto sa magud na Mass of the Faithful o Mass of the Catechumens, ang part karon kay San Obos Ordo, kuan siya kaning Liturgy of the Word and Liturgy of the Eucharist. So sa traditional rite, Mass of the Catechumen and Mass of the Faithful. So kana siya nga pag-ampo, kana siya nga prayer, mao ni mga pag-ampo sa mga santos kaniadto. Sa unang mga Kristiyanos kaniadto before sila mutikang adtong gitawag og Mass of the Faithful. Buti pasabot na didto kana bitong gitawag og disiplina arkani nga ang mga tao nga mga dili magtutuo basta makakita, maka-feel sila and at the same time kana mula sila mapasil ba usa mo ginaa din ha. Nganong di man namo na madunggan, nganong di man namo na makita. So, kana nga gitawag og prayer, usa na sa most ancient, buti pasabot usa sa pinakakaraan nga gitawag og prayer, as liturgical prayer nga naa sa simbahang gitukod sa ato ang Ginoong Jesucristo. Gina-recite na sa unang mga Kristiyanos for the first 300 years. Liman ka. Nga naman kay before sila mo abto dito sa tawag ining Mass of the Catechumen, kanang mukonsagra na ang pari sa pan ug bino para mamahimong lawas ug dugo sa Ginoong Jesucristo. Ilahan ng kantahon. Unya, ang chanting manggod mga sir ug mga ma'am, ang origin gud ana gikan pa gyud na sa unang mga Kristiyanos. Actually ang nagdevelop og sakto manggod ana si Pope Gregory the Great. Before nag-develop ni Pope Gregory the Great, ang Western Church or ang Roman Church, nag-chant na sila in the sense nga sa first 300 years manggod, ang sentro kanang Roma, siyempre ginadakop ang mga Kristiyano, ginapatay sila pag madakpan sila. So para dili sila mailhan nga nag-ampo sila, ilahan lang i-chant. Ilahan lang i-chant. Walay concert sa una. Walay ana-ana sa una niya pagkaman walay singgit-singgit sa kaniadto, wala. Ang ilahang tawag ining rito kaniadto pag magsimba sila sa solemn ang ilang right pag makig-istorya sila sa Ginoong Dios. So karon i-chant na nila nga naman kay unsa may purpose kanang i-chant na nila ang kanang chanting kung sa ato anang mingon ang pari Dominus Boviscum sa Novus Ordo sa Novus Ordo ang Ginoo maanaa kaninyo, di ba? Mo man atong madunggan sa tawag ining matag misa. Kana siya nga paagi ancient na. Buti pasabot mo na ginahimo sa unang mga Kristiyano kanadto. Nganong ingon ana man gihapon ang implementation sa mga pari kanung panahon na. Ngano man kay kining maong simbahan na bisag daan ta sa 2025. Bisag naa na ta sa 2025, connected gihapon ta sa first century Christians. Connected gihapon ta didto. Muna nga di na matangtang kana nga gitawag og mga tradisyon. Nga naman, kay kana ilhanan, mo na siya ang lama, kumbaga. Mo na siya ang lama sa pagka-Kristiyanos. Mo na siya ang lama. Kung di mo na makita sa usa ka simbahan nga nagpailang gitawag og Kristiyano, di rin na Kristiyano. Tanawan ning Greek churches. Tanawa sila, di ba? Gikan sa pagsugod, chanting na hangtod na mahuman. Hangtod na mahuman, di ba? Mo na ginagamit sa ato ang kwan, mo na ginagamit sa ato ang mga amigo nga mga tawag ini mga sulpot, kini mga ungo na tong mga amigong sulpot ba. Mo na gigamit nga ang Katoliko, ang Roman Katoliko lahira kay ang nauna ang Eastern churches. O tanawa sila magampo ang Eastern churches. Tanawa sila. Naay similarity sa Western Church. Naay similarity. Nga naman tungod kay
pag mag-ampo sila, chanting yun na. Nganong i-chant Manila, kay ang reason ana for the first 300 years, para dili sila madakpan, kay nagtuo tong mga sundalo, katunas gobyerno nga, nanganta lang sila. So muagi ra, nanganta na sila, muagi ra yun na sila, muagi. So kaniadto sa 1st, 2nd, and 3rd century, mag-ampo ng mga pari, mag-ampo ng mga obispo kaniadto pa sa maghimo na sila misa. Ang ilang prayer ilahan ng i-chant. Kantahon nila na. Kantahon gikan sa pagsugod hangtod na sa paghuman. Ngano man kay para dili sila mailahan nga nagsimba sila. So kadto mga sundalo nga mumuagi nya di man lang antara man na sila. Si agi ra ta nya. Siyempre kanang mga tawag ining mga pagano kaniadto ilang respeto ang ubang mga sekta sa mga pagano kaniadto, pero di nila makuan ba ang tawag ini nga Kristiyano. Ano na nila kantara na sila. Ingon ana sila magsimba kaniadto. And at the same time, ang mga pari kaniadto basta magmisa, most of them labi nagkatong grabe na mag-launch na og general persecutions ang tawag ini mga emperors, magtago-tago sila sa katakumba. Sagad maghimo sila sa misa. Maghimo sila sa misa dito ibabaw sa lubong sa kining mga martir sa mga Kristiyanos. Dito na sila magmisa ng ibabaw sa lubong sa itong mga santos. Munang diha pod nagsugod ang kanang tradisyon simbang Katolika nga ang bawat parokya, ang matag parokya dili na i-consecrate kung walay relikya sa mga santos. Buti pasabot kadtong mga remains sa mga santos kay ang mga una mga Kristiyano kaniadto magampo sila ibabaw sa lubong sa usa ka santos. Ihon ana tanawa ng mga katakumba kaniadto. Oh, kung imong i-search karon kay kuan naman karon tawag ining kanang usana kanang dali naman kay nimo makita ang kuan, dali naman kay nimo makita ang mga research sa mga exegetes, katong research sa mga archaeologists concerned sa Christian history. Makita naman nimo si dagway sa mga katakumba karon asa kaniadto. Nga wala gid nila gipaguba, gi-preserve gid nila ilabi na sa eastern part sa Roman Empire. So, pag magmisa ang mga pari kaniadto ibabaw sa lubong sa tawag ining mga santos. O nya again solemni na kanunay. Solemni na ang ilahang tawag anang himuon nga pagampo pagsimba ngadto sa Ginoong Dios. Kanang mga di Katoliko di sa kasakay ana. Ngano man kay wa man na sa koneksyon sa una mga Kristiyanos. Muna ka ng mga pagampo ilabi na kanang Kyrie eleison. Bisan pag i-search tinyo na what are the most ancient prayers used by the Christians in the 1st, 2nd, and 3rd century. Usa din na ka ng Kyrie eleison. Usa din na ka ng Kyrie eleison. So, even St. Justin de Martin, mga around 160-165, iyang gihulagway kung unsa sila magsimba kaniadto, yun, naagyan ng Kyrie eleison. Diha po na-develop og sakto ang tawag ining pag-sign of the cross. Diha na-develop. Nga naman, kaya sa Western Church, mga sir og mga ma'am, sa Western Church, siyempre, kaya nagtago-tago man sila. So, ang mahitabo, kaya para makita nila, para maibawaan nila, or makita nila kanang ilang kasugat o ang ilang kaistorya, Kristiyano na, manguros na sila. Pag mutubag pud ang ilang kaistorya, sa pagpanguros pud, magginaksanay na sila. Sa West na, sa Rome. Kung imo pong tanawon diri sa Eastern, kanang isda. Di ba? Kabantay mo na at mga istulas to mga pari, di ba? Kanang ilang mga alba. Kanang ilahang tawag ini mga kasulya, di ba, na ay emblem ng isda. Kana kay ang isda ana sa Greek kay gitawag na sa iktos. Bawat litra ana gitagaag kahulugan sa mga Kristiyanos. Iktos, Yesu Christos Theos Hoios Soter. Jesus Christ, Son of God, our Savior. Yan. Og kanang gitawag Cairo. Kanang mura bitog P og X Cairo. Mao na ang emblem sa Eastern churches. Pero diri sa Western ang pag-sign of the cross. So ingon ana sa kaniadto para mahibaw-an na kining balaya Kristiyano ni, kining tawhan nga akong kasugat Kristiyano ni, mag-sign of the cross na sila. O nya ulahin nga gi-incorporate sa prayer ang sign of the cross. And according sa traditional teaching, kanang pag-sign of the cross nagsugod na mismo kang San Pedro. Sa hindi pa po nakapag-follow sa mga pages po natin, i-follow nyo po yung mga pages po natin, RJ Horolanciano II TV Apolia Punto Argumento page,
Kuya Apologies TV page, and RJ's Vlog 2022. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng Facebook stars. And also, sa atin po mga channels, sa hindi po nakapag-subscribe, subscribe po ninyo yung mga channels natin, The Lay Catholic, Apologies International Official, RJ Sanado II TV, Kuya Apologies TV, and Barrio Kawayan Religious Forum. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng super sticker, super chats, and super thanks. And maraming salamat po sa mga kapatid at mga Katoliko na always pong tumutulong sa programa po natin. Maraming salamat po. Nang dahil po sa tulong at suporta po ninyo, ang programa po ito until now, andito pa rin po sa social media. And until now din po, nangangailangan pa rin po tayo sa tulong at suporta po ninyo dahil wala po kami magagawa rito mga sir, mga ma'am, kung wala po yung tulong at suporta po ninyo. Sa gusto pong tumulong, sa gusto pong sumuporta, pwede po ninyong ipadala ang tulong at suporta po ninyo sa pamamagitan po ng ating mga account numbers dyan po sa ating pong screen. And pwede nyo po kaming i-message sa ating pong page kung via remittance po yung papadala po ninyo. Maraming salamat po in advance.